Matud pa sa atong tubag sa Salmo, tudloi ako sa imong dalan o Ginoo, aron magmatinumanon ako diha sa imong atubangan. Murag mag-redundant, no? Tudloi ako sa imong mga dalan o Ginoo, aron magmatinumanon ako diha sa imong atubangan. Pero sa akong pagpamalandong mga igsoon, ang pasabot aning tudloi ako aron magmatinumanon ako sa imong atubangan. Mura bag kanang estudyante ba nga tudluan sa maestra og 1+1 unya inig kasunod adlaw iyang questionon 1+1 unsa may itubag sa estudyante. Ug unsay gitudlo sa maestra mao sa iyang itubag. Pasabot, dili dayta makabuhat sa buhat nga gustos Ginoo nato kunwa sad siya nga magtudlo nato. Dili ta makaingon ba nga buhaton ko ni para malipay ang Ginoo. Ingnon gid nato, buhaton ko ni kay maoy gitudlo sa Ginoo. Gilingay mong tupad ingna sige kag patudlo sa Ginoo. Ana, daghan ra ba kay nato karon kitay magbuot-buot og himo og desisyon or mga plano unya ato nang ingnon ang Ginoo, Lord, bendisyon ni ang akong plano haron matuman. Magtukod ra ba kog balay, Lord, nya wa jud koy kwarta. Ning Ginoo, tuga-tuga man kadiyang tukod og balay. Ako ning paeskwelahon akong anak, Lord, nya wa ra ba jud koy kwarta, tudloi taon ko. Unaha usag ingon, Ginoo, tudloi ko, paeskwelahon ba ning akong anak, nga wa man gid meroy kwarta? Ana. Lord, daghan naman jud kog anak, ako na lang ning tumaron ang pills. Tudloi in taon ko, ug tabangi ko, nga di ta ko masakit ani. Ayaw, ingna Lord, daghan naman kog anak, tudloi ko, kinahanglan pangpunan. Ana, nya moingon ang Ginoo nimo, pun-i og laing unom. Di. Ang unom nimo ka anak mahimo ng 12. Nya ayog supak. Ingna nanganak mi tungod kay gitudloan mis Ginoo. Sa atong unang pagbasa, nanudlo ang Ginoo. Nya gusto gyud kay ning Ginoo mo tudlo labi na si Jesus. Tanawa diri sa unang pagbasa pinaagi ni propeta Isaías. Unsa may gitudlo sa Ginoo? Ingon siya, gusto day mo nga malipayon mo kanunay, nya gusto day mo himsog mo kanunay, gusto day mo nga kanang murag malampuson mo kanunay, nya protected mo, kini mo ibuhata. Unsa may ang giingon? Ang Ginoo mingon, kun likayan ninyo ang pagdaog-daog, ang pagtulisok, ug ang daotang pulong, ug pakanon ninyo ang gigutom ug hatagan ang mga kabos sa ilang gikinahanglan, mosidlak ang inyong kahayag diha sa kangitngit ug ang inyong kangitngit mahisama sa kahayag sa udtong tutok. Mosidlak kuno ta, di ba ganahan makitano nga mosidlak, mabitan ng uban ilagi ng butangan og kanang paputi ilang naong para mosidlak. Ganahan kita nga musikat mo nang uban hala TikTok, sige yung himog mga content para lang yun musikat sa social media. Dili day na maoy sakto kaing teknik. Kani gid ang di na ta mudaog-daog, din ata manulisok, di na ta maghimog daotang pulong. Nya ato pag yung pakanon ang gigutom, musidlak kita. Mao ni ang nahitabo nila ni Mother Teresa of Calcutta, nilang St. Francis of Assisi, San Roque, San Isidro Labrador, ug sa atong patron, Santiago, San Vicente, ug uban tanang mga santos. Ang ila ra gyung gibuhat, gilikayan nila ang pagdaog-daog sa isig katao, pagpanulisok, daotang pulong, nya sige silang pakaon, siging tabang sa mga gigutom, mga masakiton ug uban pa. Why pangandoy nga mailhan nga ma-recognize ug ang resulta puwerteng sikata nila ni sidlak dili mangitngitan nya napagyoy
Sumpay, tultulan kamo kanunay sa Ginoo ug tagbawon kamo niya sa mga maayong butang. Tagbaw ba kanang satisfied? Gilingay mong tupad. Ing na satisfied ra ka sa imong kaubas kinabuhi ron. Kamong mga asawa, kinsa ninyo nga satisfied gid mo sa inyong bana hangtod karon. Yaw-yaw noonay, perting yaw-yaw. Mga bana, kinsa man ninyo nga satisfied jud kay mo sa inyong tagbaw kay mo sa inyong asawa. Otrosan. Bari. Ang bari kaning nagwali, satisfied na ni sa slat. Wala pa. Satisfied na ko wala sa kuroy update pero dagan kay mo gipalit slot. Oh. Pero nindot gid tano mahurot ting atong slot labi na kaning atong PPSC part 2 mahurot ni inig ka end sa month of May. May 31 hurot ng slot PPSC part 2 inig ka June wa na barog na ning atong dako kayong covered nga gym diris loyo. Tas tanindota ka, no? Unya, ningon pagid diri si Jesus. Mahisama unya, ang Ginoo, mahisama unya kamo sa tanaman nga kanunay gitubigan ug sa tubod sa tubig nga dili gyud mohubas. Kana bang wa gyud tay gitawag og scarcity, kanang kakuwangan. Na bang dili ta magsigig pangutkot sa wa na ko'y bugas, wa na ko'y pagkaon. Kalisod. Nya maputos des utang, dili di ta maingon ana basta magsunod tas Ginoo. Muna diri sa atong ebanghelyo, si Levi, usa ka opisyal na ni siya sa kaning Cobrador's buhis. Iyang gibiyaan ang kwarta, ang katigayunan nga naa sa iyang kamot didto sa iyang opisina ug nisunod siya ni Hesus. Pagsunod niya ni Hesus, unsa may nahitabo, nahimo na siyang tagbaw kaayo ug misidlak si Levi, nahimo man ni siyang si Saint Matthew, usa sa atong mga ebanghelista. Mao nang hangtod karon ni sidlak gid siya. Pero matud pa ni Hesus, si Levi usa ka masakiton. Ang taong masakiton gakinahanglan og doktor. Ug unsa man ang doktor? Unsa man giunang buhaton sa doktor ngadto sa masakiton? Iya usang check-upon, iya nang i-diagnose. Mao na ang pulong sa Ginoo, ang Espiritu Santo ug ato yung tagaag higayon nga mo diagnose nato pasabot mo sulti nato, mo remind nato, mo evaluate sa atong kasing-kasing, mao na ang gitawag og paghinulsol. Tagaig higayon nga mulamdag nato ang Espiritu Santo aron tudluan ta niya unsay atong mga sakit, unsay atong mga sala nga angay kuhaon. Patudlo. Nya human ana ang doktor mohimo dayog resita. Nighimos resitas doktor, iya dayong tudluan ang pasyente o ang nag-atiman sa pasyente unsaon pagsunod ang iyang resita katong pagpatumar sa tambal ug ang mga butang nga himuon para sa pasyente. Si Kristo sad nagtudlo nato ug sa ubang mga tao nga makasasala unsaon pagbuhat. Nya doon na siya 3 basic things to do. Ingon siya, biyai ang imong kaugalingon, pasana ang imong cross, ug sunod nako. Mao ni ang generic nga gitawag nato discipleship, requirement sa discipleship. Ug mao ni ang makaayo nato. Kana bang di nata magsigig paminaw sa atong kaugalingon. Nya magsigi na tag-antos, magsige na tagsunod ni Hesus. Mabalik gid ta sa nindot nga kinabuhi. Ako daghan man kay kog kaila nga mga bati kay kinabuhi, mga adik, mga napriso, dagko kay mga utang, ana
Nya, hapit na maghikog, gubot kayo ang pamilya. Anha ra gid nako dadon inig counseling. Anha ra jud nako dadon sa pagpamalandong unsa may angay nimo rong i-deny sa imong kaugalingon. Unsa may angay nimong talikdan. Ana, unsa may angay nimong biyaan. Sama ni Levi, ang iyang giunag biya, ang iyang trabaho isip kobrador sa buhis. Kay didto man siya nakasala, di ba? Ang kaning mga tig-atiman nato sa atong mga buhis, dihas BIR, dihas customs, diha sa mga kanang bayranan nato ba? Mga LTO, dihas DPWH, di ba naa diha ang daghang sala karon? Nga naman, tuwa man didto ang daghang kwarta. Nya biyae. Kinsa kay makabiya og kwarta ron sa ato mga politicians? Grupong Marcos, grupong Duterte o grupos Pinklawan. Kanang andam yung mubiya as kwarta ba? Maunay angay suportahan. Maunay atong angay pilion. Pero kanang mga hangol kay kwarta, kusog kay na mangawat. Nya unsa may timailhan sa kusog kayong mangawat ug hangol kay kwarta, panahon sa eleksyon manghatag nag kwarta. Basta manghatag og kwarta panahon sa eleksyon, mga kawata na. Ambot lang to o ba mo? Basta ako, mauna lang gini akong konklusyon. Pasaylo adyo ko ninyo. Kay ako ginang kaugalingong conviction. Basta manghatag og kwarta panahos eleksyon, kawata na. Pero manghatag og kwarta pinaagi sa paghimog mga proyekto sa atong nasod. Kana bang kaayuhan sa tanan? Maghimog taytayan, widening sa mga karsada, farm to market roads, maghimog mga projects nga makaayo sa tanan. Unya dili pa gyud mamutang sa ilang naong panahon sa ilang termino. Kana angay ginang suportahan kay aynon nasa iyo ba na nakawatan pero dili kay tanto. Mga kuan na sila mga kana bang minimal og mangawat man pero kasagaran gyud ana do nagyoy pagbiya sa kwarta. Kay dako jud kay na siyang hagit nato ang pagbiya sa kwarta. Bisan kaming mga pare, dako kay na namong hagit ang pagbiya sa kwarta. Kay ari gud ninyo i-remit namo ang kwarta. Ang pagbiya ana mo'y dakong hagit, pero mausad na ang makatagbaw namo isip pare. Nang dili nami ba maghunahunaan ang kwarta. Katapusan lingi sa imong tupad na makabiya ka sa imong kwarta, unya ipalit ni mong slot. Makabiya ka na? Oy, dili makabiya. Mao na ang atong himuon gyud karon, moingon kita tudloi ko Ginoo. Unsaon pagbiya niining mga babag sa akong pagsunod nimo. Ang gibuhat ni Levi sa dihang nga encounter na niya ang Ginoo, nagkumbira siya. Nagkumbira. Kining atong pag saulog ba, labi na ning misa, nindot jud kaayo nga mutambong kas misa nga naa na kay kasinatian sa Ginoo. Kay kumbira man usa man ni kadakong hikay. Nya magkumbira ta kuyog sa Ginoo ug kuyog sa atong isig ka makasasala. Unsaon man ipag-apply sa atong nasod, labi nas mga politicians. Kanus man ta maka-feel nga ang nasod nagkumbira. Balik tas unang pagbasa, pakana ang gigutom, bistihi ang mga hubo, tukurig balay ang mga way balay. Pasabot magsadya na sila. Sa ato bitang natukod nga mga balay karon, unom naman to kabuok. Sige pa man tagtukod, moabot naman ig 77. Kutob sa atong natukurag balay, ang kalipay grabe gyud. Magpa-picture sila diri nako, nya mo inform kami tong natukuran Father. Ana magluha-luha gyud ang mata sa kalipay. Nya hugot kay sila ginunitas kamot, inigingon ako, congratulations. Murabag di sila katuo ba nga nana sila'y balay. Tungod na sa atong mga pagbiya sa kwarta unya ipalit og slot.
Kadto lang magtiayon nga akong giingon, nga way balay karon nga ilag yung kaugalingon, nanipon ra silag puyo, nya nagnegosyo sila, nya karon ni promise og 20 ka balay. Ang ilang ikahatag atos 20 ka pamilya nga ilang matukurag balay, porte lipaya Nya unsa man say bation sa tawo nga nagkumbira o nihatag og kalipay sa uban, mahimo sad siyang malipayon. Ug mao na ni ang gitawag natog healing sa atong sakit. Kay ang tawo nga malipayon, wa na nay sakit. Ang taong masulubon, masakiton. Mao na siya. Kanabitang tao nga naay cancer, nya stage 4, unya magsigig katawa, moingon jud ko, healed na ka. Ay kaugma, patay na yon. Pero namatay siya nga healed. Dili siya namatay nga kanana ang masakiton, na daghang attachments, daghang mga regrets, daghang mga self-pity sa kaugalingon. Muna, ayuhon tas Ginoo pinaagi sa pagtudlo nato. Atong yampo na kita makatuman aning tudlo sa Ginoo o ang atong mga leaders. Labi na karong nagplano ng mudaga na sad, mga-apply na sad nato. Giunhan naman aron sa atong vice presidente, mo-apply man siya pagka-presidente sa 2028. Atong panid-an, magpatudlo ba ni siya sa Ginoo? Basig siya ray magsigig panudlo. Nya kung nagpatudlo siya sa Ginoo, ug nagtuman siya aning sugo sa Ginoo sa pag-atiman sa mga kabos o mga masakiton, atong suportahan. Nya duna say mas arang-arang pa niya nga gitudloan sa Ginoo nga iyang mahimong kaatbang, atong kumparahon o kinsa gyud murag duol gyud Ginoo, mas dako gyud mahatag nga kayuhan, kadtoy atong suportahan. Ingon ana, dili kay tungod lang kay nakauyon ta sa iyang naong, tungod lang kay kapartido ta, tungod lang kay parinti ta or close friend ta, ayaw. Lahi ang Ginoo, pabiyaon gid ta sa atong kaugalingon. Naot unta ato ning matuman og matudlo sad nato ngadto sa uban.